Adebo, ubos na ang talan si Adeb kakaon man Japon. Pagod-pagod si Debia. Lundong na. Oo. Ikan ka lang? Inom ka na naman. Tatlo na mo na inom ka. Uy, bo. Ilan na ito. Jin Jin. Meron ka, Jin? Alam na. Oo, no. O, sige, ra. Di atik-atik mo. Parang bata. Ilang daa. Ano gani ang bali, Nay? Oh, no. No. Sige na, sit down na to sa luyo ni Kuya, dali. Sit down sa luyo ni Kuya, babe. Hindi mo pati ka, Jong. Guys, ako na guys. Ara, piso na lang. O, si Inday, Nay. Wala pa gani. Kamahulog ko na po na. Oo, dapat mahulog. Pungko, adib. O, ara. Sige, gid. Na, si Adib, si Adib. Ito ba ang ano ba? So, duwa may para magpilit, gid. Oo, oo. Hi, Daddy. Si Kuya Gampang. Si Rujin. Gadudo. Ako na rin ang video kalain na delete. So, piniwat na lang na ako. Gamay lang. Nadula ng iban. Good night na kay Daddy ka. Kuya! Good night. Night.